5 katao ang arestado human nagtari-tari sa Opol, Misamis Oriental. Atong sayro ng detalye niini pinagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, taliwala sa ginapatumang community quarantine tungod sa hulga sa COVID-19. 5 ka mga individual nga nagpahigayon og tari-tari o illegal nga sabong og 2 ka drug pusher ang nasikop sa otoridad. Inay magpaharuhay sa ilang panimalay tungod sa ginapatumang community quarantine. Prisuhan na hinuon ang gisangputan sa 5 ka mga individual nga nadakpan sa kapulisan diyang nagpahigayon og tari-tari o illegal cockfighting sa Opol, Misamis Oriental. Gila mga didakpan nga si Leleo Dosol, 45 anyos, Richie Joseph Yedo, 33 anyos, Celio Labadan, 45 anyos, Ronnie Mabaw, 42 anyos, ug Chris Diconlay, 22 anyos, mga residente sa Zone 6 ug Zone 2 sa Barangay Igpit. Hugot nga ginabawal ang pagpahigayon og mga susamang kalihukan labi na karon sa pandemya sa COVID-19. Sanglit walay social distancing nga mapatuman sa maong mga aktibidad. Kung kinamduman sab nga usa ka derby event sa Davao City ang nahimong ground zero sa pagkuyanap sa COVID-19 sa Davao Region. Busa ginalikayan kini nga mahitabo sa munisipyo sa Opol. Kasong paglapas sa Presidential Decree No. 1602 o illegal gambling ang gipasaka batok sa mga suspetsado. Actually dito ta magkuan ani sa social distancing. Okay. Mo gyud hugot gyud nga mando sa to ang gikan sa national down to provincial at the same time sa municipal level nagita executive order ana with regard sa social distancing. Samtang bisan pa man nga dunay pandemya sa COVID-19, wala gihapon mihunong sa giingong pagpamaligya og illegal nga droga ang 2 ka mga individual nga nasapon sa otoridad. Gila ang mga sospek nga sila Jeffrey Romatige, 26 anyos, residente sa Lapas 1, Barangay Agora, Cagayan de Oro City, ug Kenneth Racaza, 22 anyos, residente sa Zone 2, Bara Opol. Nakuha gikan silang posisyon ang ubay-ubay ka mga pakete sa gituang shabu nga mobalor sa 10,000 pesos. Gipasikahan na sila og kasong paglapas sa RA 9165. Dili man gid nga tanan nga plano nila dili gihapon na siya mabalaan nato, may balaan ta man gihapon na sa kapulisan. So munang mag-amping lang gipud sila. Kay kami PNP dili man gipud mi muundang no nga ato gini silang gukuron hangtod nga mga dakpan na lang sila tanan. Sara hangyo sa otoridad ngadto sa publiko nga dili magkumpiyansa og magpabilin gyapon sulod silang mga panimalay kini aron masiguro nga walay outbreak nga mahitabo sa Region 10. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.